Nakuhaan sa CCTV ang aktong paglabay og granada sa atubangan sa Municipal Hall sa Buluan, Maguindanao del Sur niadtong Biyernes Santo. Ato sa pagpabusikad, usa ka sibilyan ang samdan. Ani ang report. Makita nining CCTV kining tulo ka lalaki nga anaa sa daplin sa dalan atubangan sa Municipal Hall sa Buluan, Maguindanao del Sur pasado alas 8 sa gabi niadtong Biyernes Santo. Taod-taod, miabot ang laing lalaki nga nakamotor nga mihunong og daw nakigistorya kanila. Apan taod-taod sab, dunay riding in tandem suspects nga milabay og dunay gilabay sa sulod sa compound sa munisipyo. Gilayong nang hawa ang nagdapok ka mga lalaki diyang dunasay mitugpa sa tungod sa lalaki nakamotor nga usa ka matang sa eksplosibo nga gituo ang granada. Pipila ka segundo lang, mibusikad na ang maong eksplosibo nga gisundan sa pagbusikad sab sa sulod sa compound. Gilayon kining girespondihan sa kapulisan. Atol sa hitabo, nasunog ang usa ka itom nga sakyanan nga nakaparada sa sulod sa compound. Samdan sab sa tiil, bukton ug abaga ang tag-iya niini nga anaa duol sa maong lugar. Ang maong biktima, usa ka 31 anyos nga residente sa barangay Tumbao, Mangun, Dato, Maguindanao del Sur. Gilayon kining gilapatan og first aid. Ginasulayan pa kining makuhaan og pahayag. Gikumpirma sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar nga hand grenade ang gigamit sa pagpabusikad. Padayon pa nilang ginaila kung kinsa ang responsable sa insidente. Sa ngayon sir, wala pa po. Kasalukuyan pa rin po tayo nangangalap ng mga ebidensya at possible witnesses para makapagturo po kung sino po yung mga posibleng may kagagawa ng incident. At the same time, naalam pa po yung pagkakakilanlan ng mga nasa motorcycle na nakunan. Samtang dunasay water refilling station nga matud pa, iya sa midagan nga Vice Mayor sa mong lungsod ang nadamay nga nahimutang gawas lang sa mong compound. Gani, buak ang pipila ka salamin niini. Ug ang lugar kung asa nahitabo ang pagbusikad sulod sa compound, pipila ka metro ra ang gilayon sa COMELEC office sa lungsod. Busa posibleng politika matud pa ang motibo sa maong hitabo. Wala iba kundi guluhin yung dito sa lugar natin. Alam nila na hindi naman sila mananalo. At saka talagang i-justify nila na iluipat yung kasi hindi naman pwedeng basta-bastang gusto nilang i-justify yung COMELEC control Niadtong miaging semana, gipaubos sa COMELEC control ang lungsod sa Buluan tungod sa mga pagpamusil ug uban pang insidente sukad nagsugod ang election period niadtong January 12. Busa mas ipahugtan pang seguridad sa mong lugar. So sa ngayon, prepared na po ang ating tropa sa security benches na nilatag para po sa upcoming elections. Patuloy pa rin po yung ginagawa nating monitoring at pagbabantay sa mga lugar na yan kung ano man po yung mga banta. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.